bagong paglaom, bagong kinabuhi, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon ug pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kay gayunan nga panggaon, mupangga, magmalig-on ug magmalahutayon. Kaya ang gugma og himaya sa Dios magadan agdiha kanimo ug kanako samtang ikaw kako maga panibaya sa kabuntagon. Humanang kangit-ngit nagatabon Sumalay siguro nga kagabiun Ang Diyos nanuktok o nagahandong Nga sa kasing-kasing mo siya pasudyon Panimbaya sa usag-usag Panimbaya sa imong pagmata Binisil sa kabuntagon Unang timbaya kanimo Pulong sa Diyos atong paminawon Uban sa awit nga langit nun Puno sa lakas nga inspirasyon Niilintang na sa Ang timbaya sayon nga himuon Yan lang apan sa kapililhon Ipakita Diyos nung pahiyong Uban sa pulong mahigugmaon Panimbaya sa usap-usap Panimbaya sa imong pagmata Ang bitlisil sa kabuntagon Unang timbaya kanimo igsuon Ikaw ginagapit na karon Itugyan ang kaugalingon Pag-ampuli mo pagkayunan Ang Diyos kanimo magalingon Tunabay biton sa purong kuditon niya sa kalangitan Hatagi ako Jesus niya ng tanan Panimbaya sa Panimbaya sa imong pagmata Ang bilisil sa kabutagon Unang timbaya kanimo igsuon Sa Diyos ang himaya Unang timbaya kanimo igsuon Maayong buntag ug maligmayong Sabado. Good morning everyone. Good morning. Matahom nga kabuntagon kay walay ulan. Amen. Amen, amen. Ako ito mapanlag ko. Tahong ko lang nung kabuntagon kay kumpito ta upat. Balag wala sa teacher. Naman si EJ. Sa inyo, ako Kung ito naay mawala, mapatahom kayo. o biblical na, kung naay mawala, naay mahulip. Explain na nabi mo na itong panghinuklog karon. Karon ni Pastor. Sa good morning, Pastor. Kalusot pod, kalusot. Yes. This month is our nutrition month. O kung sa atong team karong nga Dili bulan. ko sigurado nung pero ako nabasahan na wastong timbang tamang nutrisyon or tamang nutrisyon wastong timbang. Basta na siya duha ka words kanang timbang ug nutrisyon. Anyway, di ba na mawala sa nutrition month ang kanang nutrisyon, wastong So, nutrisyon. mangutana ko ni mo da, nagsakay mong timbang, wala. Hindi na ako ni Saka akong timbang. Ni Saka? Kung para lutong niyaging tuig, perti na ako niwanga, karon niwang gyapon. O ganang hinom kilo. duman, dili po na to palabihan og saka tong timbang. Dili, tabag palabi sa extra rice wing. Extra rice. Kay nindot kayo, daig sinyas. Up! Rice pa.
Yes. So, importante kayo na siya. Gamay balik ko ba? Mukha na dayon rin. Muunlan na rin na yan. Bilbil. Walang straight na pero kay halataon niya. Klaro na ba wide oh? Nagsalig nga walay bilbil. Oh. Okay, mga ato yata yung panahon ka na, Wing, para sa itong Panginoklog. Wing, Bira, Wing. Si Bing. Ipasa na ba niya? Go, Bing. Sige, sa atong paghinuklog karon, whether you think you can or whether you think you can't, you are right. This is by Henry Ford. Whether you think you can or whether you think you can't, you are right. Kay usahay man good, yo kuya no. Maguna-una ta nga ako ni buhaton or dili ko ba ko ni buhaton kay mahadlo kay if masayop ba ka or dili. But in this panghinuklog karon nga kabuntagon, it says na bisan unsa imong nauna, makaya ba na nimo or dili, sakto gid ka kay trying is not wrong. Actually, you know yourself better. You know Yes. yourself better. Kung feeling nimo, convinced ka nga dili nimo kaya ang usa ka butang, then dili nimo kaya ang usa ka butang, dili nimo kaya nga mubuhat ka og dautan, although gina-convince ka sa uban, gina-recruit kanila, ipa-join ka silang grupo para mabuhat ang butang og feeling dili nimo na kaya, di kini mo na kaya. Napoy mga butang nga kabalutan nga kaya nato na buhaton. Napoy mga butang nga dili nato na kaya buhaton. Like Yes. example sa akong trabaho pag naay mo abot nga customer nga medyo modern iya nga gidala nga mga payo. Oh. So, pag dili na ko kaya, mo refuse jud ko nga dili na ko ni kaya sir dito lang sa akong amigo. Para dili po ka madaot. Kay og magpa-pretend ka nga kaya nimo, ikaw may madaot. Unya back job na day pag-abot. Ano siguro yung pasabot ni Henry Ford nga imong ilhon kayo ang imong kaugalingon. Then according po sa psychologists, we act and we perform according to what we believe. Kung dili na to kaya jud, Dili pugson. ano man atong pugson, di ba? Pugson. Why we sweat over stuff nga dili na to kaya. Pero yun Yes. usahay sa akong professional teacher, usahay ako mga estudyante mo, yung sir, di na ako na kaya sir. Pero kami, usahay amo gid silang pugson ba? Amo Nga gid silang kaya, encourage ba? O i-convince, kaya na, salig sa imong kaugalingon. Lagi. Ana. Pero kuya, trying is not a wrong, di ba? Yes, trying is not wrong. Bisan Yes. kaya ni mo or dili, basta maning kamot ka, makuha yun na di mo. Yes. Anyway, Okay. well, hinaot mga kapaglaom no nga inyong among napukaw ang inyong mga natulog pa siguro nga pangunaw na karon pinagi sa panghinuklog. Anyway, ato lang hinumduman nga it is always better, it's always best to end our week and begin our Saturday morning right. And one way to that, positive and good vibes ang ato ipaabot sa atong mga friends sulod o gawa sa nasod. Ipaabot ang inyong paghandom o mga mainitong kamingaw diri lang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, mga kapaglao, mahimong posible ipaabot ang inyuha nga mga pagpanimbaya diri kanamo. Makita na sa atong Facebook o sa atong live streaming link nga makita sa inyong mga TV screen. Among ipaabot ang nindot nga mga mensahe diha kaninyo mga kapaglao. Yes, og mga kapaglaom, dili na to pakyason ang pagtawag sa atong Bible Trivia for a Friend. 0917-864-6138. Mao kini ang mga numero nga inyong gamiton exclusively for Bible Trivia. Og testimonya og nabating kaayo og home sa atong buhi nga Ginoo, ipaambit unya sa atong bisita kung kinsa siya ating unya sa Top Secrets. Mga awit nga makapahimuot, mupukaw ug nguhatag dungag kadasig sa atong pagtuo. Unya sa harana sa kabuntagon atong atangan ang One Voice. Interesanting mga hisgutanan kabahin sa pinakaunang o pinakadakong og nag-inusarang lunop sa atong kalibutan. Atong dungagan ang atong kahibalo, kauban ang atong respetadong pastor, Pastor Teddy Baang Unya. So good morning, Pastor. Pagkanindot mga kapaglaom sa pagmata nimo nining matahom nga kabuntagon, atong ipaabot ug bation nato ang himaya sa Dios. O karong taud-taud ato makauban ang inyong paborito, ang harana sa kabuntagon, ang One Voice from Valencia, Bukidnon. Mubalik pa mi dinhi lang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa usa-usa, panimbaya sa imong pagmata. Nangandoy ko sa bahan ni nga tuwa sa layong dapit, unahan dito sa kaugmaon, ang langit mahayag, ang mga damgo kumatuman, way kagulanan sa kaugmaon, kay
kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Kung ang kinabuhi lamdagan sa mga suliran, dunay paglaong sa kaugmaon, sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga danggo kumatuman, may kagulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Pagkamali pa yun ko gayud, nga akong nasayran ang kaluwasan sa kaugmaon, sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga danggo kumatuman, way kagulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan, sa kaugmaon. Ang langit mahayag, ang mga danggo kumatuman, way kagulanan sa kaugmaon. Kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan, kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan, kay si Kristo kuyog ko sa kahangturan. Wow. Beautiful ladies. And of course, the gentleman on the strings. You guys make a beautiful and delightful song edition. Thank you kayo. Ma'am Janice, could you please forward ako kang storyahon kadjot. Salamat ko sa inyong pagani. Salamat for saying yes. And gusto ko insulting ingon nila, tsada daw kayo mag-dress. Wow. Yeah, that is true. Ma'am Janice, you're from Valencia. Ikaw nadala sa imong grupo din, he. Kani bang Grupo One Voice dugay na nasa established sa sanitarium? 5 years. 5 years na. 5 years. Ano ng members? Do they come and go? O puli-puli yan? First, we have 4 members lang ni. Ah. So, kaya namin may mga daw gwapong mga tingog sa sanitarium. Actually, dili may gwapong tingog, pero kanang pang... Tsada mong tingog. Uy, ayaw po ginagawa. Dili, uy. Si Awi Kabulaw ko lang din may sa- mo kanta. So, na-form ang group Okay. just to sing for the patients. And Wow, sa gapanganta mga... mo sa inyong mga pasyente. Yes. Dabi, wala nang kanta sila karon dito. Na, Well, kanina gid ang membro karon sa kulang may isa. kulang So, isa. mga 8 makeup. So, gina-invite mo sa laing churches or sa baka laing hospitals? Sa bukid noon, ana. Pero nakaabto na pumiglag yung dapat like dumingag. Nganta lang gapon mo. Nanganto lang gyapon eh. Oh, thank you kayo. Ma'am, I believe na may friends kaila din sa Cagayan de Oro. Ato silang i-greet. Tabot na atong mga panimbaya. Hi to all our friends in Valencia, Adventist Medical Center Valencia. We are here. Praise the Lord for inviting us here. Thank you for saying yes. And hi sa mga friends diya. Unta na uplift namo inyong soul through our songs. And I believe you have. Thank you, Kayo. Thank you, sir. We will be hearing 2 more songs from you, One Voice. Thank you, Kayo, again for coming over. Well, mga kapaglaom, nadunggan na to sila. O kung gusto mo madunggan pa ang ilang mga tingog unya, pabili lang mo sa inyong mga lingkuranan. And for this time, atong ihatag ninyo si Ma'am Laila para sa iyong panahon sa Health Bits. Hi everyone! Let's listen to Health Beats. Do you overeat when you are under stress? Most people find it difficult to maintain a healthy eating habit when they are under stress. This even drives them to engage in unhealthy habits such as smoking and overeating. Studies show that continued stress leads to increased levels of the stress hormone cortisol in the body. High levels of cortisol leads to the excessive intake of highly palatable foods, causing to increase insulin level and finally fat deposition in the abdomen. In addition, untreated chronic stress can result in serious health problems including anxiety,
depression, insomnia, muscle pain, high blood pressure, heart disease, and a weakened immune system. Here are 5 healthy techniques that psychological research has shown to help reduce stress. Number 1, take a break from the stressor. It's important to not avoid your stress, but even just 20 minutes to take care of yourself is helpful. Number 2, exercise. The research keeps growing. Exercise in the midst of a stressful time can give an immediate effect that can last for several hours. Number 3, smile and laugh. Our brains are interconnected with our emotions and facial expression. Laughs or smiles can help relieve the tension and improve the situation. Number 4, get social support. Call a friend, send an email. When you share your concerns or feelings with other person, it does help relieve stress. And number 5, meditate. Meditation and mindful prayer help the mind and body to relax and focus. This is Miss Laila reminding you, happy is the people whose God is the Lord. Be healthy. It's a wise choice. Unsay feeling nga mahimo kang top-notcher sa board exam? Atong makauban unya ang Power of 4 ug unsa pud ang ilang ma-share sa atua para ma-inspire tang tanan nga mahimong top-notchers diri lamang sa Top Secrets. Kauban nato karon ang pinakakusgan o pinaka-bright yun silang mga estudyante siguro sa Xavier University and nag-top sila sa board exam. Xavier ba? Tama? Aha. And then, usapod nga nakapahatag kanila og inspirasyon ang ilang review center. But before that, ato sa ilang ila-ilahod. Okay, here we have Ninya Leoves Sabardan. Yes, ma'am. Good morning, Ninya. Good morning, ma'am. Top 5. Apa. Grabe, top 5 ha? Imagine. And Trisha Camille Lagreto. Where's Trisha? Ay, gwapa kasi Trisha. Pang Miss Philippines mo siguro ni. Lebe Christine Lubedo. Yes, ma'am. Good morning, Christine. Top 10. Si Trisha is top 9. Ruel Ray Chan Kowai. Yes, good morning. Top 10. Yes. Aha. Mga gwapo o mga gwapa. Murag sari ko yan. Unsa iyong reaction nga nahimo mong appeal sa top 10 na entire Philippines ha, nga result, diba? Aha. Unsa iyong reaction at first yun gawas ang PRC license, PRC release nga kamo ang appeal sa top notchers sa nursing board. Let's have Trisha. Sa ako, ma'am, kay dili gid ko ka-believe kay wala gid ako siya gi-expect. When I took the board exam, I na-feel gid ako nga gilisudan ko. So, Gilisuran jud ka. Aha. Unsa ba yung imong initial reaction pagkabalo nimo? Naglukso-lukso kas kalipay or unsa may imong reaction gyud? Actually, ma'am, pagkabalo na ako sa result, kaya akong gitawagan si Lebby, si top 10. Dayon naghilaka ra siya, so ako po naghilaka. Lebe, nga naghilaka ma'am. ka. Ay, kay nag-study mong ko adto din. Natingalan ko kay nag-notify na bito ang Facebook. Din, wala na ako nakita ang official list, but ang gipost lang. So, nag-start na kong hilak and cry. Din, di ko butuo. Gusto ko nga ako gid makakita sa result. So, gitry na ko og load. Din, di na pagit siya mo load. Din, nagpagtawag dito siya. Naghilaka na ako. Naghilaka na lang ninyo. Kay wala may kasabot siya sa among bation. So nalipay, overwhelmed Oh, kayo mo sa overwhelmed, result. yes. And then murag wala mo yung mahimong expression kundi ang Muhilak muhilak. na lang. Reaction sa family. Actually, ang first nga akong gitawagan is akong mama. And then, ang mama kay, murag kalma na, or siya, wala siya, wagi siya kabalo. So nag-expect siya. Wala po. Like, murag random lang bitaw nga call nga, hi nak, musta? Then nakulba na siya, kaya nagilaka na ko. So di pagi kumutubag. So sa mo siya nabalaka. Paingon ako, ma, top 10 ko, nilak na po siya. Okay, So, nagtilak na. Ikaw, Ray, nihilak po pud ka, Ray. Wala ko nila ko, bro. Bro, nakamakambak dito sa kalipay. Nakaambak ka, wow. Pinakuan da yun. Sa pinaana doon sa kamot without Oh, yes. Oh,
top 10 ko. How about si Ninya? Ako ma'am, kaya na-surprise gig ko nga na-appeal ko sa top 10. Kaya wala dyan ako siya gina-expect. Kaya ano ko kang Lord na, Lord, ipapasar lang ko sa board exam kaya para maka-work na dayon ko. Pero kung imo kong ipatap, bonus na na. Nagyod kay pakapin di ay. Oo, bonus na na. So pagkabalon ako sa list, ma'am, kaya wala pa man to nakita gid ang official list. Ang top notchers man to una nga na-post sa mong page. So na-shock ko kay dili ako una nakabalo pero ako ang mga kauban sa review center. So nalipay kay ko ma'am, so nag-ambak-ambak ko, na-shock na lang akong mama kay nga nag-ambak-ambak ko sa moto. So, ang duha, nag-ambak-ambak tungod sa kalipay. Ug ang duha pod ni hilak tungod sa kalipay. Well, reaction sa mga normal nga mga tao. Nangarap ba mo or gikan pa ba sa gamay pa mo gipangarap na ninyo nga mahimo mong nurse? Ito siya? For me, ma'am, kay unexpected siya nga decision after I graduated high school. So ano mo giplano? wala. Ang ako good parents ang nag-suggest. And then, ni-okay rasad ko kay na-realize man ako nga it can help you serve the Filipino people. Na-learn mo pag-love ang profession. How about you, Ninya? Gusto gin ako ang course nga nursing, ma'am, kay supposedly pre-med ginako siya. But when my daughter came, nagduwa-duwa na rin ko kung mag-proceed pa ba ko og medicine or dili. It's because I'm thinking kinahanglan ako mag-work for her kay sooner or later mag-start naman siya nursery, so kinahanglan ako mag-earn og living para sa iyaha. Okay. But I'm still open nga maka-proceed ko og medicine gyud, ma'am. Magid akong dream gyud. dream. Okay. Sa pagkakaroon, sometimes ang nurses are labeled as utusan ng doktor or di kaya yaya sa mga pasyente. Wala ba mo na discourage ani? Ug usa pa yung feeling ingon ani siya usahay ang atong madungog. Di man siya discouraging kay na mastoryahan man gyapon ni sa among class, and then i-emphasize kit sa among nurses work with the doctors. We are part of the healthcare team, so dili mi ubos sa doctor, di pud mi taas sa doctor, pero gatinabangay mi para sa mga patients. So mo gid ang gina-emphasize kit sa among ma'am. So wala gid mi na discourage. So ready na gyud mo all the time if in case you will be called to serve at any hospitals, you are ready for anything para lang gyud makatabang ta sa mga kauban nato Pinoy. Since fresh grad pag ni ma'am din bago pa bitaw mi nakapasar, we are very open to trainings kay kailangan gid mi mag-train para mas maayo gid mi og mas competent mi para maka-serve gyud sa Filipino people. Wow. Ray, unsa pinakalisod nga part sa pagiging nurse? Siguro ma'am ang pinakalisod nga part sa pagka-nurse kay ang kon siguro kanang you'll be able to put yourself in the shoes of other people bitaw. Nga murag i-feel po nimo ang kung unsay ka-feel sa other people, other nga tao. Murag i-feel po nimo kung unsay lang problema, and then kung unsa po di Sa mo ato pa observer po ang nurse. yes ma'am. Labi nagdayon magwaras na kay nawalaan na og kinabuhi ang pasyente, di ba? Murag pinakalisod na siya. Okay, mangutana ko kang Ninya. Yes, ma'am. Wala man nimo gina-dream ang pagiging nurse, no? Gina-dream Gid-dream nimo ko siya, ma'am. Opo. ang pagiging mag-proceed ka gani og medicine. Opo. So, unsay imong experience nga ma-relate nimo sa imong life nga mahimo nimo siyang ma-contribute kay para mahimo kang effective nga medical practitioner? Okay, ma'am. Sa medical field, manggod ma'am, wala manggod tayo ginapili nga dato or pobre. So, importante po nga as part of the healthcare team, wala tayo ginapili sa estado sa isa ka tao. Pero ang ato ang gusto nga makatabang sa ila, mo gid dapat ang sentro gid sa amo ang trabaho supposedly. Tapos, Personal experience. personal experience when it comes to ano po, ma'am. Ang naabitaw kay makuha para ma-contribute nimo sa imong profession as a nurse. Just like for example, ma'am, kung any sa ako ang family member magkasakit, so murag magsugod lang ko ana nga gamay nga butang, pwede na ko na siya magamit pod sa medical field. So, ang among tender loving care nga mahatag sa amo ang Tender loving family, care, ha? I especially like kung that. magsakit sila or even if healthy sila, amo po na siyang ma-apply sa mga patients sa hospital or in any healthcare setting. Unsay sikreto ninyong upat nganong nag-top mo sa board exam? Lisod ko nung kayo ang board exam, di ba? Lisod ang exam.
So sa sekreto nga nahimo mong top notchers. Let's have Ray. Ang pagkapogi ba, Ray? So secret, I think it's just believing yourself that you can do what you think you can do. Believing in yourself. How about you? I think you have to work harder. So if you go the extra mile. So if mag-review ka on the day, you answer extra questions at night before you go to sleep. So muna akong ginabuhat sa How about you, Nin? I think, ma'am, dili nagit siya ka ng secret, good. I-reveal na nato. I-reveal na magit siya. Okay. Having that one big God na will giniya nga mabutang gig ko sa top, tapos packed with optimism and hope na makasulod mi anang top 10. Tapos, kuan din, ma'am, patience, perseverance, tapos hardworking o i-balance gini mo dapat imong time. Trisha. Sa ako, ma'am, kay for me kay prayers good among everything else, and preparation po, proper preparation for the boards. Naka-contribute ba ang mga gipang-agian ninyo sa school o sa review center ninyo o sa uban pa nga mga factors nga naka-affect sa inyong daily nga life o sa inyo pong pag-achieve ani nga dream? Kisay angay ninyo mga pasalamatan? Syempre, first of all, ang Almighty Father for kanang gracing us with all these blessings and family. Then sa school, 4 years we've been studying nursing. So pag-graduate na mo ni diretso mig review. So 2 months intensive ang among review sa review center. So we've answered so many questions which actually honed our test-taking skills and prepared us for the boards, kid ma'am. Speaking of review center, mga kahigalaan, atong ipa-join karon kabuntagon ang director and proprietor sa Peak Review Center ug muhatag siya og mga tips kung unsaon nga mahimong mag-top or mahimong pasado ka sa board exam. Let's welcome Ma'am Timmy Yamit. Okay, good morning, Ma'am Timmy. Hello, good morning, ma'am. Gwapa kayo si Ma'am. Okay, thank How old you. are you, Ma'am? I'm just, okay. Secret, di ba? Top secret ito. Top Oh, sige, top secret. Unsay sikreto, ma'am, nga para gyud mag-top ka sa mga board exams or para gyud nga mahimong successful ang imong pag-take sa mga exams? Well, actually, ang among Peak Review Center, may quality review program. We have 3 months in review, and then after that, we have a final coaching and then intervention program. Kung makita na mo nga hina kang estudyante o na iyang weaknesses, we have to start mentoring or tutorial program. So, ma'am, what will be your message sa mga batanon karon nga gusto gyud mo top sa ila ang board exam or gusto gyud mahimong successful ang ilang pag-take og any exams? Okay, my advice for those who wants to take the board exam, first of all, you have to focus yourself on proper preparation to conduct board license or examination. First of all, have faith in God. Yun, pagkahuman, proper preparation. Like, for example, you want to enroll for a review center, see to it that that review center must cater a proper quality program in order to guide you in your preparation for your review. Okay, we are proud to say that we have a quality review program in Peak Excellence Review Center. That's why we produce many top-notchers and thousands of passers. Thank you so much, ma'am. Yes. Or aside from director ka sa Peak Review Center, pwede po ka mahimong maghatag og tips para mahimong beautiful. Okay. First of all, I'm also, by profession, I'm also a nurse. Oh. Because my daughter said, you want to manage a review center, you must have to have a knowledge of nursing. So that's why I took up nursing. So this is Mother, Obey Your Daughter. That's my top secret. Mother, Obey Your Top secret, in order to be young, you must mingle with the younger ones. Like you, ma'am, like these top-notchers. I like Yes. You are now at your 50s? Yes. Soon I will be going to be 60. Wow. Soon for retirement. Gwapa pa kayo. Yes. That's my... Okay, na kayo mga greetings, ma'am. Karoon na kabuntagon. Yes, na ako yung mga greetings. Thank you for all who trusted Peak Review Center. Ang katudens akong family,
the Yamit family, the Salcedo family, and all the reviews in the Peak Review Center, and all the staff nurtures. Thank you for trusting Review Center, Peak Review Center. And also, pahabol ma'am. Yes. My eldest daughter in New York. Hi, Marivic. Hi, Mama Vic. Okay, si Ray. Naki mga greetings, Ray. Okay, so I'd like to greet my parents. I think you guys will be able to see this in YouTube or somewhere else. And I hope you guys are doing well. And best wishes to all. Yung sweetheart, ay. Wala pa. Oy, sa tanang mga dalaga, wala pa yung sweetheart si Ray. Let's have Debbie. Yes, akong family back at home sa Camiguin and then my tita in Texas. Hi! Then, Ninia. Hello. Greetings na ako sa Bardan family, diya sa Salay, dana sa Bulwa, sa Leones family sa Iloilo, sa Molina family, sa Barlisan, dina sa Kapatagan, o sa ako ang sweetheart, si Gio Molina. Hi, hope makita ni Mani og sa akong sister sa Australia. Hi, Ate Kane. Nanadjugod din na interview. So, amping dana sa Australia. That's all. Okay. Trisha. I'd like to say hi to my family back sa Butuan City, and I'd like to greet my mama happy birthday. Okay. Thank you, everyone, for sharing your story or your inspiration to all young ones nga nag-aim yun sila nga mahimong top-notchers. Mubalik pa ang Panimbayas sa Kabuntagon. Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDH Church. Kung nagtawon ko ang akong mga kaagi, makita ko ang gugma ni Jesus. Siya naguban kanako sa tanan kong mga dalan, mutabang sa tanan ko suliran. Sama ako kung wa si Kristo, kung wa siya wala ako yarang mahimo. Si Jesus lang ang ako nga saligan, kaniya itugyan ko ang tanan. Kinabuhi usahay, dunay kasakitan, mangit-ngit ang dalan nga paglaktan. Apan kung si Jesus mugunit sa imong mga bukton, mga kasakit mahumpay o mawala. Magunsa man ako kung wa si Kristo, kung wa siya wala ako yarang mahimo. Si Jesus lang ang ako nga saligan, kaniya itugyan ko ang tanan. Magunsa man ako kung wa si Kristo, kung wa siya wala ako yarang mahimo. Si Jesus lang ang ako nga saligan, kaniya itugyan ko ang
Panimbayas sa Kabuntagon is made possible by Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Dunay kanta nagaingon. Sinuwi na gabuhat og arka kay gisugo man sa Dios. Mga kapaglaom, nahimo ng usa ka kanta tungod kay dunay usa ka tawo nga sugo sa Ginoo pagbuhat sa arka o kana karon ato nang hisgutan sa dakong lunob sa kalibutan nga mao ang tawo nga tahasan sa Ginoo pagbuhat sa arka si Noah. Karon ning kabuntagon ato makauban ang respetado nga district pastor sa Metro Cagayan, Pastor Tidi ba ang atong makaubanda? Good morning, Pastor Ted. Good morning. May buntag sa tanan. Oh, ni kanta gid meron. Kita unta tulo mo kanta. Wa mo maulo ba? Kita unta tulo mo kanta pero nag-practice. Gipraktisa na mo karon ra mo kun ato gipraktisan dari. Well, Pastor, kapila ni maning balik. Kuno sahib kaduha niyong Pastor. Kaduha pa ni siya. Salamat kay Pastor for saying yes sa pag-imbita niya sa imo. Si Awing murag di ini mabalibaran pero say balibaran pod. Pero karon dol naman akong But church for nga today, I thank you. We thank you for saying yes, for coming over. Ang kaning lunok ba, sikat kini siya nga isgutanan. Uban, ginahimuan nila ng movie, films. And then sa mga bata, paborita nila, sino? Kanta. Kanta. Labi na arka daw kayo, napay mga mananap. Anyway, Pastor, we move forward to gamay rang gihatag ka na to. Nganong si Noe? Nganong siya ang gipili sa Ginoo? Unsa may influensya ni Noah sa una sa iyang kapanahonan? Sa Sinoe, mao gid ang napili sa Ginoo nga mahimo nga muhimo sa arka siya gid ang gitagaan sa Ginoo pananawon o pag siya ang giingnan sa Ginoo nga maghimo og arka aron nga ang tao may kaluwasan ini nga kalibutan. Pero mangutan nata nganong siya man ang gipili sa Ginoo, no? So nakit-an man gud sa Ginoo nga unsa ang kinabuhi ni Noe. Oh. Gani kun ato makit-an sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 8 nagaingon, but Noah found grace in the eyes of the Lord. No? Wow. So, okay. Nakit-an sa Ginoo kung unsa Gipili. ka maayo si Noe. Yes. Okay, Pastor. Agayan. Okay, Pastor. Nganong kinahanglan man gyud lunupan ang kalibutan ni ato nga panahon na? Sa kapanahon ni Noe, siguro di pagig kayo daghan sama sa mga tao karon sa atong panahon karon. Pero sa diha nga sa kapanahon ni Noe, nakit-an sa Ginoo kung ato basahon ang balaang kasulatan sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 5 nagaingon, and God saw that the wickedness of man was great in the earth. So grabe gid pagkadautan. Gani dunay usa ka panultihon usa ka balasahon nga ako nabasa nga niabot ang punto nga ang wickedness sa tao beyond of hope. Beyond the hope of change. Kanang wala paglaom mausab. Di nagid mausab. Yes. Gani matud pa sa libro nga ako nabasahan nga walay inosente nga tao nga nakita sa panahon sa lunok. Mo ba? Inanagid pagkadautan ba? Pero sa daghan mapamaagi para mausab or walaon ton kadautan sa kalibutan. Pero nganong lunok man, pwede man unta kalayo, pwede man unta matulog sila, di sila makamata. Pero nganong kinahanglan man, nganong lunok man, nganong pinagis tubig? Kuan man god kanang nag-ingon ang balaang kasulatan nga hinluan sa Ginoo ang kalibutan. So kung maghinlo ganita, murag magamit ganita sa ato gani nga adlaw nga paghinlo, gamito nato ang tubig. Yes. So nakit-an sa Ginoo siguro nga dili kayo hazardous sa tao kung silutan ang tao, tubig ang iyang gamit aron nga mahinluan ang kalibutan. Wow. So Pastor, atong nakita diha nga ikumpara nato ang naluwas og sa nangalumos. Daghan gyud ang nangalumos gani sa kanta nagaingon daghan ang mga parinti ni Noe nga nangalumos. Mga malito gini mga parinti usahay. Mao na mga kapaglaw parinti ra gyud may malito, pero dili tanan. Atong mga malito diha uban butan gyapon ang mga parinti. So nganong gamay ra man ang nadala na wala malumos kaysa nangalumos. Lagi Pastor, unsa may istorya nato ani sa pagkadautan nga murag outnumbered perminti ang maayo. Nagpailala na siya nga daghan kaayo ang mga dautan kaysa mga maayo. Mao ba? Okay. Bisan sa atong kapanahonan siguro karon kay Dili ba tangay mag-uula na Pastor? Kinahanglan dapat unta mas daghan ang maayo. Kay murag mas malipay sa tanas na ba daghan siya madamay ba? dapat mo gyud ang desire handom sa Ginoo nga daghan gyud unta matarong, daghan maluwas. Yes. Pero nakita niya ang kalibutan nga purti na gyud ka kuan ba kanang dautan. Dautan. Mo na nga
nakita ginato nga gamay ra gyud ang naluwas i-compare nimo sa nangalumos only 8 ra gyud Yes. ang nabilin no Iyang si pamilya. Noe iyang asawa iyang tulo ka mga anak ug ang iyang mga Umagad. umagad no so mora na ang naluwas i-compare nimo sa nga matay no Sa ato pa pastor, niadto nga type ang mga tao gito gahi gyud kay gulo. Wala gid sila ingon nga karon og imong hurabo ng mga tao ron. Mutuman man dayon labi nag imong dalita pagkaon, matik din na uban din na si muha paingon ay kaon dito. Adto din na. Sa ato nga time gahi gyud kay gulo ang mga tao. gahi gyud kay gulo imagine nimo 120 ka tuig nga Kinimo. pahimangno ni Noe Dawa. nga pahimangno niya nga maghimog arka o niya inighuman sa paghimos arka dunay lunop nga mahitabo musulod Pero atong hinumduman pastor ato nga time way ulan nga nahitabo ato. Way ulan. Init kay ito. Init kayo. Nya kinsa may mutuo ato nga time da. Nga Sino, init wari? kayo pastor. sinuwara gyud Og yang mga muna nga gikinahanglan gyud ang pagtuon niya mga panahon na kay sa ingon imuwi nga wa gyud ulan init kaayo nanliki ang mga yuta grabe gyud ang gikinahanglan nga pagtuo kay kinsa may motulod dito nga may ulan wa may handong nga dunay lunop mahitabo Oh? Last nga pinaka-curious nga pangutana, Pastor. Kung gusto gyud sa Ginoo nga limpyuhan ang kalibutan, wadon niyang pagkadautan, nganong dili man niya ibton na lang sa tanas ug patyon sa tanas mismo? Ang Ginoo gamhanan kayo Yes. no magkahuna-una ta nga bisan unsa nga butang mahimo sa Ginoo apan God's government rests on love. Rest on No, rest on love. Muna nga ang paghimo sa Ginoo sa kalibutan naa na murag nakita niya ang pagkadautan gyud sa tao pero ang iyang gobyerno puno sa gugma, ang iyang paghigugma sa tuwa hilabihan gyud kaayo. Muna nga pwede niya himuon o patyon ang tao sa diha nga siya makasala. Yes. Pero dunay danger. Oh. Nga ang tao musugot na lang sa iya tungod sa kahadlok. Totoo sa kadlok. Oh, rather than love. Pero Pastor, atong wala tayo oras no, atong Wala mensahe para sa atong viewers karon nga labi na kayo ulan. Na ba kayo mensahe para kayo? Sa kapanahonan nato karon gikumpara sa Balanga Sulatan nga ang atong kapanahonan sama sa kapanahonan ni Noe. So the good news for us alang sa tuwa karon nga panahon na tungod kay ang Dios nagahatag pa nato og higayon nga makahinulsol pata, no? Sa kapanahonan ni Noe, wa na gito sila panahon kato mga tao, wa na sila panahon nga makahinulsol sila, no? Pero karon sa atong kapanahonan makahinulsol pata busa atong itugian ang atong kagalingon ngadto sa Ginoo nga magmatinumanon ta aron nga sa sunod nga higayon nga silutan sa Dios ang kalibutan dili na sa lunop kundi sunog na aduna na tay kaluwasan sa That's matag right. usa. Pagkanindot pastor. Thank you, Naba kay Pastor. greeting pastor sa ato Yes, Pastor. Oy, i-greet na ako akong maura gyud nga asawa, pinangga nga asawa kay nag-text to siya karon mudaga i-appeal ko sa greetings. Tuwa siya sa Mindanao Mission Academy, kauban sa Ikaw. akong anak nga kinamanghuran, siya ra gay, ug ako asawa. Ako i-greet kauban sa makaigsunan sa Kamaman-an SDA Church diha ko karong muntaga sa inyo ha. Ug sa mga kaigsunan sa Golden Friendship Association, dili na ako manganlan ang tanan, no? Good morning, OC Nurin di ay to sa Mountain View College. Basig magmahay to akong anak to sa MBC. No? Ang mangon O sa TV. Oh. Ang mangon diri greet. Okay, O sa akong maginikanan, mga igsuon na natanaw sila karon. Yes, Pastor, ako okay. ba ang imbitaran unyas para sa Dear Panibe? Adun na tayo sa Okay. nga kinalag talambagan. But for the meantime, mo break sa dungan ta, Pastor. Kita tanan. Mga pumabalik pa, mga kapaglawmang. Panibaya sa sa kabuntagon. kabuntagon. This program is made possible by Mr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga, Duha Qatar SDA Church. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniha na usab kita sa atong Bible Beats dinhi dapit sa Barangay 4, Cagayan de Oro City. Karon mga kapaglaom, atong kuhaan na sagsurvey ang atong mga kaigsoonag kapaglaom. Dunay usa ka batan-on nga mao si Daniel. Sa ilang gingharian, naghatag og balaod ang king nga mosimba sila sa larawan sa king. Ang dili mosimba o magampo og lain, itambog sa langob sa leon o ipakaon sa leon.
Apan si Daniel wala malisang bisan gitambog siya sa langob sa leon, nagampo gyapon siya sa Ginoo. Kuha na tong opinion ang atong mga kapaglaom karon. Kung sila si Daniel ato nga time, dili ba sila malisang? Ila bang talikdan ang Ginoo? Tara, mangutanan na ta sa atong mga kapaglaom. Kung ikaw si Daniel, mutuman ka sa king o imog yung sundon ang sugo sa Ginoo? Mutuman ko sa sugo sa Ginoo. Kay at first, siya man akong first nga gikuan. Sa iya man akong service, sa iya man akong faith. So dili sa second na akong king, akong first akong Ginoo. Dili sa concept. Oh, pwede. Ako ang kabubuton sa Ginoo, sir. Kay kuan man, ato mga ang Ginoo man gyud ang atong ga kuan. Unsa na? Gatumanon. Gatumanon gid nato. Dili kay ang mga Diyos ra gid. Dili parehas na mga king. Parehas na mga king. Akong kabubuton gid nga ang Ginoo gid akong gatumanon kay bisag unsa man gid, bisag mugtuman baka sa kanang lain baka nga mga kuan relihiyon baka dili gid ko moto kay gatuo gid ko sa Ginoo kay ang Ginoo gid gabuhat gid sa tuwa. Dili kay kuan man kanang gikuan man sa Ginoo itaw, sir. Giimo man na sa Ginoo. Dapat tumanon nimo ang sugo sa Ginoo. So sa Ginoo ka magtuman dili sa king. Oo. Ikaw. Mutuman ko papa ako lang ko sa leon. Mutuman ng yun ka kay para maluwas. So mutuman ka sa sugo sa king. Mutuman. Ang king lugar nagsugo nga musimba. Nga kung dili mo tuman ihagbong. Hagbong sa langob sa leon. Musimba man jud kay ako hinimbahon man ko. So musubay gid ta sa balaod sa Ginoo. Para sa ako dili kay ako na Ginoo. Mo kato si Jesus Christ. Okay. Mga kapaglaom, ato na sa nakita ang tubag sa atong mga kaigsuna kapaglaom. Sa diha nga dunay usa ka batanon sa balaan kasulatan nga si Daniel. Ang king nagsugo nga simbahon ang iyahang rebulto estatwa apan si Daniel wala gid siya mahadlok bisan siya gidakop kay nakita siya nga nagsimba siya nagampo siya sa Ginoo. Gidakop siya, gitagak siya sa langob sa leon. Apan nakanindot kay wala siya gikaon sa leon tungod kay giubanan siya sa mga angel. Ang pagtuo ni Daniel lig-on kayo tungod kay nagsalik siya sa Ginoo nga ang Ginoo muuban bisan asa si Daniel moadto. Mga kapaglaom, ato gyung basahon ang balaan nga kasulatan aron ato mahibawan kung unsa ang mga istorya sa balaang kasulatan aron ato kining maaplikar sa atong kinabuhi. Gikan dinhi sa kadalanan sa Cagayan de Oro City, Awing Indino alang sa Bible Beats. Panimbaya gikan sa Xavier University. Usa ka suliran nga nanginahanglag talambagan ang karon atong hatagag pagtaga dinhi lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa kami sa mga nagasunod sa inyong programa. Ang among silingan nga mga relihiyoso buntag gabi namong madunggan nga ga-worship. Apan pag-ambot sa Biyernes, madunggan namo nga galali sila tungod kay ang amahan among nasabtan nga mutan na og TV. Labi na basketball ug usahay teleserye. Dili sa nang hilabot apan na curious lang yun mi. Madunggan man gud namo kay usahay maluoy mi sa asawa. Kay mahugat na lang yun siya pamadlong. Dili ni siya panghilabot. Ang amo lang, unsag yun di ay ang rason nganong gakasuko ang asawa ni ining bahina. Hinaot madunggan nila ni nga hisgutanan, aron usab maklaro nila. Dagang salamat.
Well, mga kapaglaom, dear sender, salamat sa pagpaabot sa imong suliran. Karon amo kang sulayan sa paghatag sa pagtambag og siguradong matambagan ka. Apil lang imong silingan tungod kay kauban namo si Pastor Teddy Bang og siya ang muhimay-himay nini mohatag katinawan kung nganong ang asawa gapangugat gyud sa pagpahinumdom sa iyang pamilya sa labi na gyud sa iyang bana. Wing, So, concern. usahan mo sugot na sa imo para nini? Pirmi magina. Paborito ba tika kayo? Okay, siguro no, dili man mi mga perfect dire mo tambag kay naipanultihon nga ang muntabagay ko no tambagunon pod. So, hugot na hugot. Ani siya siguro concern lang ka sa imong silingan kay siguro babae pod ni siya. Yes. Babae, maluoy pod siya sa babae. Kinsa ra Pasabot magoy siguro siya ba? magunungay kanang gitawag babae o babae magunungay ba na. Ang lalaki o lalaki takas na pirmi. Manginablayay. So ani na siya siguro naay rason nga nung mangugat ang babae tungod kay kana nga time kung moadto ta sa biblical nanay pagpasidaan nga kana nga time iya na sa Ginoo. Unya ang babae gusto lang niya siguro nga ipaabot dito nga dili na pwede pero unsa maginamgay mga tulibagbag. Siguro diskubrihon nimo mutuon ka sa balaang kasulatan magkita ta kay para kuanan tika sa Bible Beats nga kanang nga adlaw nangayo ang Ginoo para ana o iya nang gibutang siyahang mind nga dili na pwede nga sa tao kung dili sa Ginoo na mo na siguro nga masuko siya siyahang bana og sa kauban niya siyang panimalay. Ating panahon na seryoso kay siya Wing ba? Wing, Wing, nihangyo si AJ Bing ulahido kuno siya. So busa ikaw akong sundon karon. Unsa man, would you like to comment on this? What would you comment on this? Sa siyang silingan, musalute ko niya kay concern yun siya nga silingan, no? Kanamang kung adlaw, sa giingon ni Kuya Awing, special na siya nga adlaw. Biblical na siya nga gaingon, nga ilikay na ito atong mga mata, ug ang ato ang mga dalunggan sa mga worldly things. Siguro, muna hiningdan nga sige sa away, no? Inaot nga pod ang imong silingan nakita sad pod aning amo ang programa at least makita siya sa mga advice. O ang ako lang iampo lang namo imong silingan og kauban ikaw mismo siya ang mismo nga ikaw nga letter sender. Well, kanang AG soon hopefully, no? Mahimo kang asawa. How important is it nga marespeto sa bana ang imong mga kagustuhan? Hangyo, ana. Well, kung maminyo man Siyempre, asawa good ka, so kinahanglan pod nga. Mangugat ka. Sige, okay, go. Kinahanglan pod nga kung unsa ang akong gusto, mutuman pod siya rin. Ninyo man ako yata. Lagi, but eventually you will come there. So, unsa man yung may istorya bahin atong sa bana na gahangyo ang asawa nga undangan lagi daw nga bisyo. Yes, ana nga time no para sa ko temptation gid siya kuya kay mostly man good Friday night gid ang ending anang mga chata nga mga teleserye anang mga basketball mga championship dira gid pa dalo and then sa ginaingon pa ni kay Awing ni Ate Ping mao gid na ang adlaw diha na nag-start ang Saturday so gibalaan gid siya nga adlaw mo nagakalagot gid ang iyang asawa or yung away sila. Pastor, let's talk about marriage muna. Before tama to atong iskutanan. Kaning kami yon, Pastor. Angay ba nga paugaton nato ni atong asawa? Labi na kay naibala nato nga iyang gihangyo. Dili man daw tay. Labi nagmalita. Kining kami nyon, gibog na gina sa Ginoo aron nga ang banaw kasawa magsinabtanay. Nga gikinahanglan gyud ang paghinigugmaay diha sa panimalay. That's right, Pastor. Kaya tungod ang gihangyo magud sa asawa. Sayon na kay buhaton untay. Dili na siya makapatandog sa garbo sa lalaki. Pero kinahanglan mangugat. Pero ang sikreto po sa pangbana, labi nagmalita ang asawa. Mao na po na ilang balos, ipaugat lang po ang asawa. Nugatay lugar kayo. Pero ang tumong po sa asawa, nga If I may add ma-focus ang Siguro nangugat siguro siya kay gusto niya mura bitog maghimo siya example sa iyang mga anak. Pero exactly. Nga dili pud bitaw kay kung si makita sa anak sundon sa iyang papa sundon yun na posible siyang anak. But we will go to Pastor now. Pastor, unsa man imong maikatambag sa silingan niining atong sender ug sa iya mismo nga mahatagag kalinawan ang atong mga kaigsuonan nga bahin niining mga butanga? Una sa tanan, maayong buntag. Igsuon sa imo, salamat sa imong pagpadala o pagpasipot sa imong suliran dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon. No, ang imong suliran gipadala diri, murag ang imong problema is
ang imong silingan ang libog ka unsa gitinuod, no? Naglibog siya unsa gitinuod, which ngun nga ang asawa sa iyang silingan mangugat magyod nga ilabi nagbirni sa gabi. Siguro ang imong silingan pareha og hilig namo nga manulaay gyud basketball. Kanang di gyud kapugong bitaw gyud siguro, pero ang diferensya lang is panahon sa adlaw ipapahulay dili gyud ta mo tanawa na tungod kay balaod na sa Ginoo. Ang Juan kapitulo 14 bersikulo 15 nagaingon, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang ako nga mga sugo. Ug usa sa mga sugo nga gihatag sa Ginoo mao ang pagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Kay kining adlaw nga ipapahulay mao ni ang matud pa sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 20, mao ni siya ang timaan sa Ginoo ug sa tuwa nga kun mosimbatan ining adlaw kita mailhan nga katawhan sa Ginoo. Ug niining adlaw dili gyud ta maghimo sa ato kaugalingon nga buluhaton kanang sa ato nga kaugalingon nga kalipayan kay kining adlaw nga adlaw nga ipapahulay nga adlaw nga Sabado gigahin gyud ni sa ato pagsimba pagdaig ngadto sa Ginoo. Kining adlaw nga ipapahulay gyud ni siya. So ang imong pangutana unsa magid ang tinuod? Ang tinuod mao nga ang adlaw nga ipapahulay kanang Biyernes sunset sa Biyernes hangtod sa sunset nga Sabado mao na ang adlaw nga gigahin sa Ginoo nga mosimba ta sa iya mao ning adlaw nga ipapahulay. Daghang salamat, Pastor. Daghang salamat po guys for sharing your ideas. Thank you so much, Pastor. Hinaot sender, dear sender. Hinaot nga natagag katinawan bahin ini og imo po ning maipaabot sa imong silingan. Magkamo na lang siguro magablablag sa storya bahin ini. Og salamat pud kayo tungod kay amo nasabtan nga gasunod ka sa among programa. Salamat sa imong suporta. Anyway, dear sender, og mga kapaglaom karon hapit na ang atong alas 7. Ihatag nato ang atong panahon kang Pastor Teddy Biang tungod kay doon na kita hiniusang pagampo ginatawag nato 777 prayer. Kay bayo buntag may gala ato idong ato mga ulo alas sa 77 prayer. Dios nga labing gamhanan nga nakas trono sa kalangitan, ninintak na sa kabuntagon sa matahom nga adlaw nga ipapahulay nga imong gihatag sa imong makatawhan. Ginoo, salamat sa imo dako nga gugma ngadto sa matag usa. Salamat sa imo pagtawag kanamo gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahibulungan nga kahayag. Ninintak na sa kabuntagon o Dios, amo ikaw giday gipasalamatan nga ikaw nagahatag kanamo sigayon nga kami makahimo sa pagsimba kanimo. Pagdaig kanimo o Dios ug pagpasalamat sa daghan kaayo nga mga panalangin nga imong gihatag kanamo. Gani ninintak na sa kabuntagon o Ginoo, amo gibati nga nagkinahanglan kami sa imo nga balaan nga espiritu sa matag karon niya nga mahimo namo nga taming kusog samtang kami mag-atubang sa mga challenges sa amo nga kinabuhi sa matag karon niya Ginoo. Sa amo pagpangalagad nga matinumanon diha kanimo. Ninintak na sa kabuntagon ako nagaampo Dios. Labi na nining programa sa panimbaya sa kabuntagon nga ikaw magapanalangin niini kanunay nga kini usab mahimong panalangin ngadto sa makatawhan nga nagapaminaw o nagalantaw Dios. Ako nagaampo nga ang imong balaan nga espiritu kanunay gamit kanamo nga mahimo kaming tuburan og panalangin ngadto sa makatawhan nga nagakinahanglan sa maayo nga balita. Ug Ginoo, hinaot nga kami usab mahimo usab nga instrumento nga ang wala pa nakahibalo sa kamaturan makahibalo sila og maandam sa hadol na nimo nga pagpadayag. Ako nagaampo sa amo mga pangulo sa iglesia gikan sa General Conference, gikan sa division o union o ngadto sa local conference ug sa tanan nga makaigsunan nga kanunay ang balaan ni espiritu magapuno kanamo nga mahimo kaming labing epektibo nga galamiton sa imong nga buhat samtang kami nagapaabot sa dula nimo nga pagpadayag. Ug dili lamang kami o Dios bisan pa sa among mga higala mga katauhan nga nagakinahanglan sa imong pulong nga maandam sila sa dula nimo nga pag-anhi. Salamat o Dios nga ikaw nagapakiguban kanamo sa kanunay ug nagagamit kanamo kanunay ingon nga instrumento alang sa pagpakaylap sa maayo nga balita. Kay kining tanan amo gipangayo gilauman nga amo madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.
rock your very soul. And you wonder how you wound up in this place. For such an overwhelming need for grace. When sparrows fall from lofty heights, when wings aren't strong enough for flight, when sparrows fall and dreams lie shattered, and the hope is out of sight. God saw the climb, He'll cease to crawl. He'll pick you up when you make call. He cares for you, He sees it all. When sparrows fall, so don't ever think your sorrows go unnoticed. For the Lord is well acquainted with your grief. And even when you think you're all alone, He's there to break your fall and whisper peace. When sparrows fall from lofty heights, when wings aren't strong enough for flight, when sparrows fall and dreams lie shattered, and the hope is out of sight. God saw the climb, He'll cease to crawl. He'll pick you up when you make call. He cares for you, He sees it all. When sparrows fall, when sparrows fall, when sparrows fall. Channel viewers are loyal, encouraging friends and neighbors to watch. Why? Our viewers believe that Hope Channel not only enhances living, but changes lives through its compelling lineup of programs. Documentaries take subscribers around the world and back through time, visiting places where history was made. Fascinating biographies open up the lives and times of people who made a difference. Travel programs transport the viewer around the world, demonstrating how people work together to make a better planet. Inspirational programming challenges viewers to experience the joy of discovering faith values and offer spirituality as an important part of a balanced lifestyle. Health and lifestyle programs teach disease prevention and make healthy living simple and attractive. Hope Channel programs provide invaluable support for developing healthy relationships and strong communities. Welcome to donor-supported Hope Channel. We are back here on It takes a global mga kapaglaom. Apit na po ug andaman na inyong mga cellphones tungod kay ang atong Bible trivia for a friend hapit na. But before we go there, ako sa panungduman kaninyo nga kung manawag mo ug makadaog mo makatubag mo saktong pangutana, makatag mo saktong tubag sa among pangutana, you are going to get a piece or a copy of this album, She's album, Sweet Heavens Echoes album. Dayon makadawat po sila og t-shirt, makadawat po sila Bible, makadawat po sila gift pack gikan sa Panibaya sa Kabuntagon. Remember, inyong hinumduman nga kung manawag mo, dili mo mismo ang mudawat aning premium kundi lang inyong higala. Ipahinungod ninyo ni sa inyong higala. Wala inside job. Wala inside job. So, here we go for our first Bible trivia question. Bing, please read the question. Okay. What does Joseph the man as punishment for his cup having been stolen? What was Joseph the man as punishment for his cup having been stolen? Mao ni katubitaw ang iya mga igsuon na ngayog bugas ba to or wheat? Rice. Oo. Basta pagkaon tapos na unsa man inawala yang gidemanda to. Well, mga kabaglaom, kamo bahala na i-prepare ang inyong mga pangunahuna para anang pangutanaha. But for the meantime, ato sang balikan si AG sa iyahang segment tipik sa kinaiyahan. Nahinumdum ka pa ba kung unsa nga butang nakapapildi kang gulayat?
Karon nga kabuntagon kini atong hatagan sa pagtagad. Makita sa bisan asang lugara ang maong binuhat. Kini gahi ug dili basta-basta nga mabuak. Common ug wala na hatagan sa pagtagad. Mas naila sa pangalan nga bato. Ang bato, mura na siyang naturally occurring mineral na siya sa atong Earth's crust. Diba kung atong kalibutan, naman na siya tulo ka layer, ang core, ang mantle, o ang crust. Sa crust, gigpalibutan gina siya og bato para maghatag siya og kalig-on sa ato ang kalibutan nga kanang atong gitindugan karon na ay mga bato dito sa ilalo mo. Kalot ng tagamay, bato na day na siya. Tungod kay mo na siya ang gahatag og foundation o structure sa atong Earth's crust. Ang bato na upat ka klase. Ang kasagara, murag 60+ % is igneous. Kanagikan bitaw sa bulkan, mga basalt rocks. Tungod kay, di ba kung atong kalibutan, naay theory of seafloor spreading, nga kanang maglihok na siya niya na din mga bulkan. So kasagara sa atong mga bato, gikan gid sa bulkan. Ay kaduha kaning sedimentary rock. Gikan na siya sa mga glacier, mga ice, mga wind, mga rivers. Sa to pa kanang sediments, gikan sa mga yuta. Ang uban nga bato, gitawag na siya og metamorphic. Kana bitang mo change ang iyahang pareha sa word nga metamorphosis. So mo change siya from one form to another. Gikan sa basalt, gikan sa sedimentary rock, mahimo siyang metamorphic rock, mahimo siyang marble. Isa na example ang marble nga rock. So na ikaupat, mo ni siyang synthetic or artificial. Karong panahon na daghang kaig bato nga mahimo ra nato. Mahimo ka og kanang lain nga color, depende sa imong gusto nga mga shine, nga mga luster sa bato, pwede ka maghimo ana. So, importante gid kayo ang bato sumala sa kung iyon kaganiha nga mahimo siya, mura siya og stronghold, mura siya foundation sa atong kini atong yuta. Kay kung palitan karon sa ilalom nato walay bato diha, mga undod ra ta diretso. Kay ang gradation ani niya kay soil, then ay sand, then rock. So bedrock na din ang ilalom. And isa ka very important purpose sa rock kaning gitawag nilang aquifer, diha mo dagayday ang limpyo kay nga tubig. So kaning bato mura ni siya og kanabitang kanang disinfectant kay limpyuhan niya ang tubig nga moagi diha mo ni atong drinking water karon. Diha ni nagdagayday sa mga bato sa ilalom sa yuta mga 10 or 20 feet depende sa imong lugar nga gipuy-an. Ug ang bato kita nato nga strong kay siya no. So kanang mga foundation sa atong mga structure, mga building, kinahanglan gid tag bato. So kining bato murag tan-aw nato insignificant, way nada na, but if you put it in a structure like imong balay or kanang imong pathwalk kanang mga bato nga gwapo paghanay, gwapo kaayo siya o kanang makita nimo nga uy importante pud ay kayo ang bato. So what would happen kung wala siya, ma'am? Nawala, luyat siguro tanan. Di ko ka-imagine ang world without bato. Can you imagine an Earth's crust nga walay bato, walay gahi? So murag maundod resulta dito sa init. Kaya di ba init man tong katong inner core nga nagbukal-bukal sa kainit as in pila ka million of degrees higher sa atong diri sa gawas. So ang bato murag himo po na siyang shield nato sa ilalom. Iyatang gipandungan gikan sa kainit sa ilalom. O diri sa ibabaw iya putang gitagaan og kanang base or foundation or stronghold nga pwede ta mo tindog nga di ta mahadlok nga maunlod tungod kay naay gahi kay nga foundation nga bato. Para po si Jesus Christ ba nga mo na siyang atong foundation sa atong faith. Inana kagahi pod ang bato, the rock of our salvation. Murag inana pod siya. Aduna ka ba'y kasing-kasing nga susama sa bato? Ezekiel chapter 36 verse 26 says, "And I will give you a new heart, and a new spirit I will put within you, and I will remove the heart of stone from your flesh." Kini si AG Santanais Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Panimbayas sa Kabuntagon would like to thank the following: Mr. and Mrs. Jerry Homok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. Japheth Pamisa, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Mr. and Mrs. Emmanuel Mugot, Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Daniel Siroy, Mr. Narciso Basilio Sr. Yes,
Thank you, EJ, sa imuhang tipik sa kinayahan. Mga kapaglaom, ang ato ang number karon nga sa atong Bible trivia na usab tungod kay dunay technical problem. So, direct mo na ang number, mga kapaglaom. Ang 0905-480-8000. 0905-48-0800. 8,000. So, again, 0905-480-8000. Tulo ka 0 ang last ana. Mao na atong Bible trivia ron tungod kay ang atong number ganina dunay technical problem. So, tawag na mo mga kapaglaom. Mga kapaglaom, dunay report sa GC si Charm ato ning tan-awon nga video. Welcome to the 60th session of the General Conference of Seventh-day Adventists in San Antonio, Texas. Brought to you by Hope Channel. Usa ka talagsaong higayon ang panagtigom sa tanang mga 70 Adventist people worldwide. Kini nga area maka-occupy kini og 70,000 people, pero inyo nakita karon nga almost full na ang atong mga lingkuranan ug aduna pay daghang mga tawo nga nangita og kalingkuran. Nidagsa ang tanan tungod og alang lamang sa usa ka katuyuan ang pagdayeg sa atong Ginoo kauban ang ilang mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan. This is the culminating day of the General Conference session of the Seventh-day Adventist Church, still here in Alamo Dome, San Antonio, Texas. My brothers and sisters, I stand here before you this morning. By God's grace, I enlist every single one of you to reinvigorate Sabbath School. Bring Sabbath School back to the prominence that it deserves. When fewer adults come to Sabbath School, fewer children come to Sabbath School. Everyone's here around the world and we're worshiping the same God. And I think that we don't have the same culture, or we don't dress alike, or we don't speak the same language, but we're still worshiping the same God. The song is really nice, and I like how, although everyone's singing their own language, the song's just the same. I just feel more connected with all youth and everyone in the church. Well, it's fun. You get to meet new people from different places, and we all come here to learn about Jesus, and it's fun. I feel great. Like God, I put Him first, and whenever I have problems, I just put it onto Him. It's a great experience to meet other brothers and sisters from our church from all over the world, and a delight to talk to them and see how many different races and different people that are here and love Christ and like to spread the word of Christ. Well, I'm very happy to be here and with all our brothers and sharing the faith we have in Jesus Christ. The message would be we have to keep strong in our faith, right? Jesus is coming soon, and I say hi to everybody, to the world, everybody that's watching this video.
kasadya ang panagtigom sa mga Kristohanong Adventista. Ang mga pagtulunan o leksyon nga ilang nadungog, kini unya mahimong mabalon nila sa ilang pag-uli sa ilang tagsa-tagsa ka mga nasod. Og ingon man ang mga kadasigon nga ilang nakuha gikan diri mahimong makapanakod unya sa ubang mga kaigsuunan balik sa ilang Pinoyanan. Gihando mo ba nga ikaw nakigkauban unta ni ining mga panahuna? Ayaw ka balaka. Tungod kay aduna pay mas labing ingranding panagtigom ang atong unyang atangan kung si Jesus mo balik. Kini si Charm Pamisa Seneneng. Kanunay nagaingon kaninyo, alive, shine, Jesus is coming. Thank you, Ate Charm, sa imong unending report sa From- session. O magpasalamat po mi kang Mr. and Mrs. Rex Gonzaga o Mr. and Mrs. Darwin Lahot sa walay puwas nga pagsuporta sa namo. And we have a caller this morning. Do we Right? have a caller? Hello? Yes, Yes, we have a caller. Boss? Yes, hello, good morning. Direct? Hello, wala pa? Wala pa. Makatag sa atong greetings. No? Good AM sa mga host sa Panimaya sa Kabuntagon. Nilabi na gyud sa akong pag-umangkon nga gwapo. Uy, si Uy. Daryl, gikan sa mami. Thank you, mami. Happy salamat to all Vanguard members of Commandant's Day Church. Ads Cuenca, Ads Bacoro, Ads Patlonag, Ads Ichineke, Ads greeting from Ads Erning Tinoy. And good morning, Panimbaya sa Kamuntago na Happy Sabbath. I-greet na ako akong gwapo-gwapa na si Camille, Jaya, J. Mark o si JR. Panimbaya kay Brother Jumboy Duran. Panimbaya kay Marmar kauban sa iyang anak diya sa Upper Carmen at Happy Sabbath. Yes, panimbaya sa Batanon sa Carmen Church, Hilltop Church, and Golden Highway Church. Happy Sabbath. Good morning, panimbaya ko sa mga Ruchel Sirahan, Maylin Marcelia, Jessa and Janice Horteliano, ug sa akong mga friendship. Good morning, mag-greet lang ko sa Advent Praise, ug Bagapuro family, ug ang Gonzales family, Ariola family, ug Manaog family, ug Happy Sabbath. Panimbaya sa tang membro sa Quiet Art Church, especially sa panel family. Yes, we have a We caller. have a caller. Good morning. Good morning. Morning. Kinsa good niya itong morning. caller? Direct, di ka na maklaro direct. Christina. Hello. Christina. Ma'am, are you ready to answer Ma'am, what is the answer to the question? Answer sa question. Ang answer sa question is Tubing Benjamin. Well, ipabilin ay sa to, ma'am? Again, ma'am. Pakiotro palihog, ma'am? Tubing Benjamin. To bring Benjamin, okay? Ah, To bring okay. Benjamin. Well, there's only one way to find out if your answer is correct. Palihog kong pakita sa atong answer. Benjamin Master. That is correct. We are going to accept your answer. Congratulations, Ma'am Christina. Was it Christina? Christina, right? Yeah. Ma'am Christina, hinabiyon sa kanamo kajot para kang kinsa maning imong premyo. Asa man nimo siya ihatag? Ako ihatag sa ako, Lola. Sa imong lola. Ma'am Christina, doon na ba kayo mensahe para sa imong lola? Hello mga good morning. Kamala ko nga nagunta na ako nga ani. And ako sa imo ang gift. And maayo ni siya para dugang pagtuon po. Pwede mag-greet? Yeah, sure. Happy Sabbath sa tanan makabalan Members Church. And hi, Jay! Ay, Ate Christina. Okay lang. Okay. Sa kanan po youth. So, happy Sabbath sa tanan. Salamat sa panimbaya sa All right. kabuntag. Christina, thank you for Happy calling. Sabbath. I'm Thank sure you. your Lola will be so happy to receive this gift pack and of course, album from She. Yes, og ready na ta sa itong Bible Trivia number 2. Second So, Bible trivia question. number 2. Yes. After Gusto Joseph revealed his true identity into his brother in Egypt, what does he send them back to Canaan? Why does he send them back to Canaan? Okay. Kasi basahon ato. Medyo mo screen diri sa tubangan, medyo Labi wala na pa ko, wala ko'y kaduhang Okay, greetings kwal sa ta. Sa Nay nagtawag? Na, si Sir Yes, Jo. Okay. we have Sir Jojo? Joe Larcides on the Sir line. Jojo. Wala kita nakita si Jojo. Sir Jojo. Hello, sir. Na-connect? Sir Joe, good morning. Morning ka no. Yeah. Sir Jojo. Hi, good morning. Good morning, Good morning, Hello, Sir Jojo. Jo. What is the reason of your call? Yeah.
Yeah. Hello, good morning. Sir Jojo, ano na ba kayo panibayon? Okay, Sir Jo. Nadunggan mo mo, Sir Jo. Kaya na klaro. Bigyan ako maklaro kan ba Le, pakiyo na lang, Le, nga. Klaro na mo siya. Dayon, ipag-greet na lang si Sir Jojo kung kinsa man niyang gusto panibayon, Le. Leia. Okay, so... Alright. Greetings! Good morning! Manimbi ako sa mga taga-Upper Carmen, kay Oscar, Carl, Angel, o kang Ma'am Merlin and Miriam. Happy Sabbath po dahil ka Sir Jane, Ma'am Faminiano, kay Ate Paz. Thank you. Good morning sa tanan, Happy Sabbath. Panimbiya na mo dito sa atong mga kaigsunan. Kanila, Conceta, Pamisa, and family. Dimarin family, Pugosa family, Tony Baliado family, Lyson family, o tanan ng mga kaigsunan sa Maranatha Church of Zone 10, Upper Carmen. Happy Sabbath kaninyong tanan. Yes, og magpasalamat mi kang Ma'am Cora Wahiman sa ayang floral. Yes. Lovely Thank flower. you. Millionaire, billionaire. A million flower. Kanang ko ano? Pero sweeto Okay. magkanina ko. Billionaire na Sige ba yung kagpalitan eh. Oh, Ayaw, magpasalamat po ni Ma'am Naikon. Lisel. Ma'am Lisel, Ma'am Beauty sa iyang Trivia. sorry po pagsampang disturb o gabi. Ma'am Lisel, Okay. no? Sorry Natay kay Ma'am caller Lisel. sa We atong have a trivia. caller. Good morning. Hello, good morning. Good morning. Wow. Good Pwede morning. lang Lovely ibalan kang kung tingog. kinsa ang nanawag, ma'am? Babayi. Si Ate Ronor. Ate Ronor! Good morning, Ate Ronor. Gimingawan Pasmo ako ni mo, Ate hindi Ronor. na nito bakon. Ate Ronor, Pasmo. good morning. So, ang pangutana, Ate Ronor, nganong gipabalik niya ang iyang mga igsoon dito sa Joseph. Kanaan? Oh. Para kwaon niya yung papa. Para kaon kuhaon niya ang yung ilang papa. papa. Well, let's see if your answer is correct. To bring their father to to him. him. Exactly. Kasi Ate Ronor, gabasa Exactly. gini Biblia Wala si ni Ate tawagin Ronor. ni Kwan. Congratulations, Ate Ronor. Ate Ronor, Thank pero you. ang imong premyo, dili ikaw mo receive. Ani, kinsa man Yung imong friend. pasidunggan, ani? Si Eric. Eric. Who is Eric? Wala ko kakuan sa apelido kay Hilpe man sa akong bana ka nang mag-ayo. Okay. Pero na kayo, mensahe gikan sa imong bana para kang I'm Eric, sure Ate Ronor. malipay yun si Eric. Taga Lumbia. Ate Ronor, na kayo mensahe gikan sa imong bana para kang Eric? Gikan sa imong bana para kang Eric. O, kaya sa imong bana magkani. Ingon ba ka, Ate Ronor, nga hindi siya sa imong bana? Anyway, usa yung mensahe para kang Eric. Kaya ako lang mamnumo. Sige. Dito pa ka, Okay, Ate te. Ronor, Daghang ani. kay salamat, te. Daghang Salamat, salamat. Honor. Okay, thank you kayo. Okay, so Alright. thanks. Ako na Good morning and happy Sabbath sa tanan. Parimpaya sa mga youth sa taga Bonbon o taga Trinitas Church and also to Tablon SDA Church. Ivy, welcome back. At Tin, Ate Roslyn, Ate Ate Beth. Ronor, Yes, thank you for oh. calling, Ate Ronor, ha? Yes, og mga kapaglaom, daghang salamat sa pag-support labi na sa atong pinakakusog, Boss Rex Gonzaga, kauban kang Ma'am Jessica Gonzaga. Daghang salamat sa support nimo sa ato panibaya sa kabuntagon ug sa atong Bible Beats og sa The Plaque. Thank you kayo sa pag-support ninyo nini. Og akong giawhag ang tanan nga mga kapaglaom diri sa Metro Cagayan unyang hapon ang atong mga singers mag-concert sila sa Central Church. So adto mo niya One Boys. Muadto sila unya dito sa Central Church o karong buntag dito sila mag-church kasi sila magkanta sa atong hour of worship. Adto mo niya mga 3:30 o ana nga mga time adto mo kay mag-start ang concert. Lovely Gulfan and Sweet Heavens Echo would like to thank Mr. Rex and Ma'am Jessica Gonzaga para sa pag-donate sa Banibayas Kabuntagon sa album nila o sa Bible Books Bunyawing. Akong padayon i-greet, no? Happy Sabbath to all Vanguard members of Kaumanan State Church. Okay, humanan siya. Good morning and happy Sabbath day to all, especially sa Magbanwa family and Aki family. Happy birthday day sa akong brother Eliodor Magbanwa kagahapon. Belated happy birthday. Thanks sa pagbasa gikan ni Kang Abet. Ako po Yes. greet ang akong nanay diya sa Salay Misamis Oriental. Nay, maing buntag. Kung tate ang walalan, maing buntag kayo. Yes, og natay caller karon gikan sa Mindoro. Derek Mindoro ni Derek. Good morning. po. Good morning po. Tagalog. Magandang Tagalog, umaga Mindoro, eh. po. Magandang umaga po. Mindoro, Tagalog tayo dito. Tagalog, Okay. Tagalog. Magandang umaga po. nakapasok Hello ba yung po, tawag? magandang umaga. Na-connect ba? Na-connect ba yung tawag? Hindi. Hindi yata eh. Bisaya ng Mindoro ba eh? Hindi, Tagalog yun. Nakapunta ako dun eh. Hello. Mindoro? Hello po. Ay, Umaga po. Tagala. Tagala. Hello po, sino po to? Minda Garcia po. Mensin? Napintura ng Occidental. Oh. Wow. Salamat sa pagtawag, ma'am. Narating tayo dun. Tagalog. Ma'am,
Sino po yung i-greet ninyo? Bumili ko po dyan sa 80. Pamili ko sa Affordable po. Okay. Mari Affordable. Dito po sa Mindoro. Samuel Casado. Piling Casado. Okay. Kung talaga po na sa Manila, Gracie Casado. Okay. Okay, Thank tapos you, ako. ma'am, Thank you for po, supporting for calling. Panimbaya. Happy Sabbath po. Happy Saturday po sa lahat ng Mindoro. Okay, ma'am. Marami ba Kalakang kayong ito. nanood dyan sa Panimbaya sa Kabuntagon? Okay, maraming salamat, Okay, ma'am, magandang sa pagtawag. magandang Sabado po Okay. sa kalakihang Mindoro. Okay. So, greetings. Derek, time na ta? Closing spiel na ta. Okay. I would like to greet Happy Sabbath and Happy Saturday to Okishima family of Impasugong, Bukidnon. Dad na ang kadasig pagkamagop o kalipay sa Tibuok Simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang gasa kanimo ug sa imong pamilya. Mga kapaglaw, may mo kalimot niya Central Church, tanaw ta sa concert. Magmaligon, bisan sa kalisod sa panahon, sa pagsulay, ikaw mula hutay. Tungod kay si Jesus atong saligan, dalang panan o kanunay kauban. Hangtod sa sunod Sabado. Same time, same channel. Kami kanunay kaninyo naga Panimbaya sa Kabuntagon. Yes, good morning. Mag-greet lang ko sa West Shear Academy. Panimbayak sa taga Golden Okay, si Highway Alma, Church, Laguna Vincent, sa Miko, Gilocan Grace. Family, Sako, Mama o Papa. Sako, mga helper. Sorry. Mami West Annie, Shire. One voice. Thank you so much for coming over. Alexis, Eliarina, si Bibi Girl. Good morning. Happy Yes, Sabbath. good Happy morning sa Saturday. Oasis. Blairs, happy Sabbath. Miko. See you Yes, later. One Voice Thank you, from One Voice, Valencia. Valencia Sanitarium. Thank you for coming. Thank you, Pastor Baang, sa atong mga singers. Thank you kayo. O atong Regards to Mambang. kameraman, Hi, Mami. nagpalakas atong Happy kusinira Sabbath. para makakaon karon. Mama, Okay. Papa, happy Sabbath. Raymond would like to extend Nobel his Arellano, happy heartfelt Sabbath. greetings to his beloved GF. Di ba, Raymond? O panibaya diya sa mga teachers sa Golden Boulevard. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet, welcome to Hope Channel.